update ron sa EDSA, medyo nadaghan naman yung mga nagtapok na dito. Di simpatiya sa may gala ni Senator Rodante Marcoleta nga obvious kaayo nga mga panghitabo ron nga pasakaag kaso mga kagalaan nahinog ng kang Marcoleta ang kan Joel Villanueva mo'y nahilaw balik. Mo na ang kinahanglan tanugan patong kang Joel. Wa pa tong balis Joel, madayunan gyud to kahinog. Ato lang yung agi katawa mga sukit ng paminaw. Kaya mo may ngayon ni Crispin kani mo na ni mo na ni mga higala. Asa man tong video dong, ato ipakita ko tong video. Kani. Nasa audio. Kana na mga pulis. Uy, sorry. Duot naman eh, duot naman eh. Uy. Naon sa na ni hala, gubot naman hinoon. Sus, Ginoo ko. Mo na ning sitwasyon dito. Sus, naamong na ni mga tao hinoon ng kalakiha. Ano na yung sitwasyon dito sa EDSA, mahigala? Na, nagtinukmuray na ni. Sus, Ginoo ko. Kini mga pulis po mga higala, igo na po na siyang gisugo taon dayo. Ano, trabaho na sa taon ba? Oh, nya kini mga nagrally mga kailan, doon naman silang krusada sad ngano nagrally sila. In fairness po nila. Nano, mo na dito sa kauluhan sa pagkakaroon. Tungod din yung mga developments, mga sukit di paminaw. No, nagkaguliyang na ni. Isa man na tinukmuray na. Hidsupit. Nagkagubot na ni mga higala, kaguliyang na ang sitwasyon. Sus, kagubuta. Dili lang unta selective justice para kuan. Para patas ba? So kini mga basis, mga blue basis mo nilagi pang sakyan. Nya ito na mga basis. Magkagubot na may gala Pinoy versus Pinoy na ning kalakiha kay dunay mga tao nga dunay mga interest mga higalang wa mamao. No. Sus, Ginoo ko. Ana, nagkaguliyang na ni mga kagalaan. Nasuko na ni mga nagrally kay ilang mga bases ito man unta sa MMDA kana mga bases diyan ablo ipugnan sa mga tao nga ito nila ilang guyuron na mga bases. Sus, kagubot ang kalakihay noon.
ma-unstable mahigala ang gobyerno aning kalakiha tungod ini mao mga sitwasyon. Bay-ubay ni mga pulis nga naa diha nagader. Sus Ginoo ko. Ang mga tao mo nakakita mo mahigala sa unsay mga panghitabo. So wa na makaantos niining mga selective justices nga nangahimo. Obvious na masagod kayo mo na nga mga tao mo na ginilihok. Nakaguliyang na ni. Masama na nagiguyon. Sa EDSA People Power Monument ni Mahigala. Na, muna ning mga panghitabo mga kagalaan. Nagtinulakay na ni mga sukitig paminaw. Mao ni ang sitwasyon noon dito sa EDSA. Gumikan ining mao nga panghitabo. Okay, so gamay lang kayo mahigala. Sige, posa dong. Mao ni mahigala ang mga panghitabo ron dito. Ang mga tao mahigala kasagaran mga membro sa Iglesia ni Cristo o gadunay uban nga mga may simpatiya makigalaan nga nagtapok dito sa EDSA. Gumikan ini mga panghitabo karon, no? Kani mo ni ang aerial shot mga higala, aerial shot sa atong kuan, no? Or pinagig drone, mo ni ang kuha ubay gid ay day. Kadaghan gid ay no? Oh. Diha ni sa may EDSA mga kagilaan nga sitwasyon di na gid maagian dai ning EDSA ning kalakiha kumaohon, no? Gumikan ini pagdagsa sa daghang katawhan. Ani ini mga panahon na mahigala, paita. Kini tungod kay mga tao sad wala sila mahigala makaantos pagtanaw sa selective justice. Kanabang obvious na sa kayo ba? Nga panggukod na sa gyud mga sukitig paminaw, no? Straight to the point. Harap-harapan na sa gyud. Kita mo kana na ang kuan man sagod kana ba ang selective ang paggukod mga higala. Kunta ka kanis partido gukod. Hasta kanis Mike Defensor pasakaan sa dukaso mga higala. Kinumdum mo Mike Defensor kadto ning nag-lead sa kuan katutuang investigation sa 18 Marines, wa madayon to mahigala tong kuan, katutuang Blue Ribbon Committee hearing atong katapusan ng schedule, sila si Mike Defensor ang naghimo ang mga higala og kuan. Masabot na to mahigala murag press conference na to ilang gihimo kay di naman to hearing. So si Mike Defensor mahigala nga maoy naningkamot sa nato pasakaan sa siya kaso. Straight to the point. Pero si Romaldi Santo doon wa gi kaso, ha? Para di po lang ta kayo obvious ba nga doon na po mapasaka ang kaso speakas po.